Uban pang mga balita kapuso, nag-abiso daan ang Socoteco 2 nga muabot sa napulo ka oras nga mawala ang nag-supply sa kuryente ang pipila ka lugar sa General Santos City karong adlaw Domingo, Marso 22 o kini magsugod alas 6 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon. Matod pa, adunay pagbalihin sa supply sa kuryente gikan Feeder 14-1 o sa Leonido Substation ngadto na sa Feeder 12-2 o New Pentagon Substation. Apektado niini ang tanang lugar nga sakop sa Feeder 12-2 o Feeder 12-3 o bahin sa Feeder 14-1 apil na niini ang Royeca Subdivision, Fernandez Subdivision o Fernandez Street o ang bahin sa Ventilacion Street o Dr. George Royeca Hospital Road. Ang nahabiling lugar sa Feeder 14-1 makasinati og 4 ka oras nga power interruption gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 10 sa buntag sa susamang adlaw. 2 ka oras sab ang power interruption sa mga lugar nga sakop sa Feeder 17-5 gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 8 sa buntag. Super